Morning guys. Kay brief lang ang sangit. Ito. Malay pahanginan kay mama si Za. Naman buti na. May pahanginan gabi igtiwas kang mga kay tapos papagabers sa mga kuan nuog. Dahil just trabahoan. Trabaho sa papagabril. Good morning, guys. Hot na papa. Ngawan ka papa? Ngawan ka papa? Ayaw. Sige na mo. Tawag papa. No. Video call. Saan bitan ng video call. Trabaho sa papagabril. Kay labong na ay kuan ka ng trabahoon ba? Ano? Ano ka trabaho ka? Amerika? Amerika eh. Tulis Amerika eh. Yung trabaho kapag Gabriel Niesta. May suotin mo ito? May suotin mo. Sa kapag Gabriel kay. Sayang po ba? Mazo na laman. Kare. Manang ipang kuan ka basa-basa pa manig hapon. Mga ipahangina naman na si Ja. Kare. Ato, iunad-unad ni mga bagong sanina, ha? Kay, walang sa kayo bagong sanina. Ha? Dadari mong kuan, mong, kani, ng baksir. Isa na gana diya, pahangin niya, tos, sakdanan. Tumakuan na sila tracking. Yung kauban si Artemio. Ay, matayong dadaan pa mga kuan nakabuok sa nila, 5. Tapos ano yan, inigligo ni mo, labhan ni mo largo. Hay, ana. Kung hindi ka dyan daghan mo bitbitin. Mga basa, bukos ka. Okay. Yang, yan ni mo anas kuan. Randong. Sabado rin ka, Sabado. Saturday morning. So, karoon sila largas papagambril. Dua sila. Mato sila Manila eh. Ha? Amerika eh. Amerika. Ito ka sa Amerika. So, ito ko na sa Amerika sa papagambril guys. Ayaw pa din. Sa kami? Bias lang yun. Biya ko rin pa dyan na. Hindi ko mau. Ko rin pa dyan. Sumo. Kin. Day batang mingawan ni Papa. Mingawan ikaw ni Papa B. Mingawan ni Papa ang bading gamay. Sige, nakatawag ni Papa, ha? Tawag na kang Papa B. Kino. Padun na ni jang kanina kay. Daghan pa ng pilunan guys ha. Pilunan to pa sa to pilunan da na pihay hadyan. Di no. Para siguro jay soron, army kana. Gana sa maingan ning ipok. Ano jay soron. Pagabril. Importante ni ipok kay anong kuan. Pero dapat sa isang katong mga pajama ba. Ano inita. Kasi dyan masuot. Kami na pa dari eh. Kumbati na pa minari ron. Bitaw. Kabangan po ko na tatay. Ang tatay mo ay kuan. Ang tatay mo ay magbalhin-balhin sa mga buhian na binagtuan sa eskwelahan kay tinda-tinda maghapon ko ginagmay. Madyo na naman. Ako ginagmay pang baunanay sa mga bata. Ha? Isa? Luwas sa mga buhian. Maulonis, Santod Bernice, si tatay mo ay ang tatay mo ay magkuan sa buhian, baka gabaw. Nagsabado Domingo kami mo mag-atiman, may klase.
Lunes at Bernes sa tatay. Naman sa pahinangdan kada Sabado. Adto na naman ay pang kuan. Pang tuwa ko no sa ijang mga manok. Ito. Pang tuwa sa ijang mga chicken. May kalipay tatay ijang tuwa sa ijang manok. Anak ko dyan natin kuan guys. Live. Clock. Ano ka kay mga dyan ta? Labi na lang natin mga estudyante kay na may mga kinahanglanan sa mga bata. Padal ko na rin dyan mga kuwan. Kagamitan. Kapag tauban. Marami siguro rin. Dino. Ang lawas ng ama. Lingawon si kang papa. Tawag naman Papa Bino. Tawagan naman si Papa kanina. Hasang iingnan nga. Isa na mga itong magkuhan. Birthday ko ya Kinkin. Sayang man kuno kay sugod nagtrabaho ba. Medyo nalaman. Lala. Di ata pagngan kay lamang kagustuhan. Gusto. Isugod. Dadag ang papagabre ni isang bag para kuan man ko siya pa Manila sa makuno siya para nag-arrange so malabas ako karon si Enza din pa ni mo agas so mga alas 8 sila larga parang alas 8 mga alas 8 sila malargas papagabre sa buntagon. Binta dari ka mo tubig kay murag ditso nag-agas wa na magputod-putod. Wa naman siguro ni ugo ang daghang mo gamit. Wa naman sa daghang mo gamit. Ha magkabaw ni may butang pa? Ha? Ato dato? Redas tipo? Magbaka? Oh. Tigalay, pasilog na to unsa. Kuya pasilog. Yes, so. Paan maka mo dani? Oh. Masay mo tawag ra to, ha? Asa may lakon ka rin just papagabarin. Ngi. Lugay sa mis mga kanding. Ha? Hani pa? Manok ka ni manok ka? Andaya. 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 Princess. Princess. Ish, no. Princess. Prinsesa, prinsesa. Sus, gino kong prinsesa. Nanaway, prinsesa nga to ilang magpadya. Agag, prinsesa to mas ilang magpadya. Ay. Ngano? Ha? Agag. Mata na pagkang isprehan na tong para pawas ko ang purgas. Ha, prinsesa? Tuy. Dali. Ali. Ito sa Miss Ubus. Tuming tatay. Okay. Daya. Kurma Kabukiran. Sana naman nangihimo naman kang tungkuan sa mga manok. Ha? Agoy. Nahimo na sa tungkuan sa mga chicken. Friend sila chicken, friend. Tungko naman pareha man ko na mo color. Na. Tagbong man sa mga manok. Mga piso di ay. Sin, dagan-dagan man. Isa na pamugikan. Mga laagan. Mga laro dyan. Mga laagan Kabadyo na siyang mama. Kabadyo na siyang mama. Garaun. Prinsesa. Pintal ba tada si mong Byron? O di sa ta makakuan ron kay koy buhat. Manglaba pa ko. Ha? Magpintal na bata siya mong balay. Prinsesa. Shhh.
Yes. Diyan ako ikuan guys. Pinza. Hinatag ni mother. Pada na be. Hinog na Enzo ang pinza be? Hinog na Enzo? Ha? Wa pa. Tiyaw. Hay manay, lamat. Lagi hanay pananam. Oh, nanami pinya. Pinya lusa. Cah. Magaraan na. Dataro sa sportahan ng lingkod. Mukaan naman dahil pa. Mukaan na, no? Suko nagkaan. Saw mo mama. Oh guys, mahaw. Mahaw na sa papagabre. Guys, tulungan namin. Mahaw na. Mahaw na kimi. Kato na sila papa. Nagbaon ni Papa Gabriel. Ngayon sa para paniod to. Kanera isang sudlan kay ilabag ra ko na inaghaman. Lupin. Mahaw guys, dami pantat. Suga para pamahaw. Sinugba. Tao, hinatag na dito sa mga kuan. Kanang naisilingan. Nabay. Mga kakaan pa? Yaw. Dali anak kaon. Kaya may pagkaan na lang. Tenghatod si Papa. Tuto ba rin ha? Man ka? Di kami ngawon. May ngawon ka Papa? Tawag laman. No? Kimi na. Papila na kahinagtan? Kanang duha na atubangan? Nda amay ang tuwa sa hinagtan. Ha? Ang sagab? Hindi akong kalimut na. Piso? May tuwa piso? Moto ila. Mga guys. Apa isda nilito. Ang ito sa papagabre na ito basketbolan kay taga-ari ramas taga-dari ramas ang mga ilang sakjan. Hindi ko mabay. Ano man? Banta. Sa basketbolan. Banta ba? Ko'y kauban. Ano man? Mingawan ka? Ito ka ng matas bukok. Banta. Huwag lang na ang bag mo. Huwag lang ang bag. Hindi tampot lang. Bantahan ako uban ha. Napod ang pinsa guys ha. Walang hinatag ni mother. Audi din na mao. Punit sa mukha ano pinsa. Tayo ko na din. Lain magpanahon. O pang sudligan mo matubig. Alam. Ang kahit mag-uwan. Kahit uguwan. Kasangin, nabaga. Ha? Kasangin. Ang mo pang ilok na na. Sige, huwag na. Kuhainin dyan. Imong lotion to na. Imong lotion. Simple doon eh. Ha? Wala? Hi guys, ito na po ba nila guys? Ito ba ako? Ano ko? Hey Crisis. Mani ko pa. Saka? Mani ko. Uban ko no inday. Apas na. Pa. Day. Uban ko no inday pa. Apas na day. Wala. Baklay. Nguna ka? Mag? Baklay. Baklay ka? Baklay ko na siya guys. Papas ng papa. Ane? Amping dito, dapat kiat. Saday. Manungon sa arena doon na. Ang dapit na. Sarangani. Tagalog si Papa dito na. Sarang sa yung bataan eh. Sino? Magtagalig na si papa. No. Tapos din Tagalog gusto pa. Pag mga apo na yung kwan siguro. Ano pa? Apong yung kiting. Basin. Atol man.
Kaliwat na naman. Kasi mga santos, Robin, aton. Ajang anak. Ang likuan? Ha? Ang bata. Ang gago. Ay, na anak? Masin. Ah, basin. Hindi na ano. Kung sa to, mag-ano. Paabot pa sa pag-abres ng kauban. Badong pangari. Yami kimi. Tuwa to, hanggang gasa. Ito na agyo to. Pabanjos ako guys, pabanjos. Diyos na din ako. Ito na yung pabanjos, mati kakao. Itong dahon. Daghan na pa. Babaw. Na ba kay pride at ito nila nga kuan? Na ba kay pride nila na itong green? Oh, green, blue. Na, pag-green na siya na. Sagara. Narasin? Pride, mga blue kay labas mga puti. Panhot siguro na yung ubo. Green na siya. Tiyaw. Green ka, Jo? Na, dada na, banjos. Banjos naman na, ibang Diyos nila. Ano naman, ipan nga, may puti-puti. Butangin, sali-silik. Butangin, huwag ka nang naaykat kalis. Ano ba? It's pa pag-Gabriel. Di man maubang sa Iliya pa. Vacation sa mi, vacation. Ano silang ihatid, guys? Ang gamay, aral naman rin lagi sa nina ni Steve mo. Ano natin, Mosh? Underwear na gani ka? Magwas underwear ka? Yung kauban. Tara man na siya galaag. Mura galaag. Masawag na sa nina da. Mura maligog dagat. Brato na maukay-ukay na to. Palit na ukay-ukay. No, Zed. Kuan mo, pajama. Dugan, pajama. Dapat zagdujan kayo. Dujan ko na sa si Babos Kahoy. Sige mong inom-inom dito. Tayo mo ha? May kategom. May kwarta. Tao. Kwarta manila na ba? Gusto nila guys, kaya labong na trabaho. Eh, kontratahan. Na ilang kontrata. Ha? Uy, tama. Subsidyo na. Gamay ang pasaha. Gamay rin sa mga ka? Uy, magbaka na ibutang. Subis. Agabaw? Ano? Pupag, ipasilong guys. Ini. Awa. Kaya sila na sakay. Kaya naman na nagbuwan. Ha? Na. Bakasyon sa mi. No, bakasyon sa mi. Tag nila. Ha? Ano ka pinay sa Tusa. Sila ka nung kapinay Manila. Asa mo na ihatid ng tilapia? Mga bata ito. Maghatid na mo dari. Dahil na kay Pride. Pride ka sabon, blue. Ha? To sa Miss Bagyo. To may Bagyo maglaag. Laag sa Miss Bagyo. Kita mo nila sakjan ng driver. Ha? Asa ba sila? Dapit. Dari. Ha? Asa man mo? Dari da ay. Nay sakay dari no. Ada to mo luag man di ay. Wala kay mga pick up nun. Lite. Ah, lite. Nga kuan pasahero pod. Ha? Pasahero pod. Uy, dara bag nimo. Sarap ba na niya? Amping mo. Ano man? Lagi. Amping. Dara mo tapad mo ano na mo chika-chika mong duha. Ha? Buag man mo. Dagan kay pick up na tulit eh. Kamera. Ah. Kahit ang iban, balik ako kay studio din. Walang na. Ah. Okay, amping mo. Studio ko din sa pagkita. Oo. Ito na sila, larga na. Ingat. Ito na ko. Ito na sila. Ha? Kinsa? Aga sila? Oo. Ito lagi sila.
Ping mo. Mau lagi. Mas lami magudi nga to sakzan kay di siguro kuan langan. Ito ako kay maglaba pa ko. Oh, mangita pa ko pride nga sabon. Wa ba ka diha? Ada kana na bunga ni ilahan dragon fruit ba di ah? Di, uy, naghatid ako dito. Lagi. Madyo kay pahinluan kasi may napakon na kagawad. Si kagawad ko anday, ang nasa indan. Kapila bagre ko kito kagawad. Ang luan dito ra masa. Dito karong mahinlo tang agianan kay grabe labeng ah. Grabe, bitan kita rin magbaklay kung kabaw kung kanawon. Wa kay bayaran daw. Tukas bay. Ako. Ngit-ngit ug kuan, bi. Na man day lubi-lubi dari di ha. Ah, day lubi-lubi purgas manok. Tuwa na sa Papa Gabriel, lakaw na sila. Tuwa na sila sa Papa Gabriel, ang lakaw na. Sumungan sa to, maning kakay sa to si Ja. Okay. Ako po, maning kakay pag udari kaha Tagbas mga bata. Si Kimi, wa mo bas Kimi, kay mingawon si Ja. Ang tawag lang din sa papanit sa kanam si Saigoan. Di man si Mother. Tawag ra ko na silang duha. Si Mother Earth man ni. Ha? Hatid nila ka baril. To basketballan. Dan alam sila si Tinoy may lang isaksan. Tinoy. Kay kung di kuan kay yung magway mo largang kuan mo airplane sila. Di, kuhan ra na tracking ra. Ano ka na, manuri kasi mong tinda. Ubod man yan. Ah, ubod. Sige. Ito na ko. Tuan na. Tuan na, nalarga na. Ban. Pila sila tanan? Ditso to sila, ubay na. Pila sila tanan? Sil pick up sa Liti. Daghan ni kadali. Liti na yung mga sakay ko ng Liti. Kasi mga nagda-contact na dyan suon. So majo ra pud og kanang naay sa nga majo ra pud dari guys og hinduan nagamang ang naplis karsada kay grabe nagasentong labeng nga kanina mahinluon man gud ni sila kani nanjad nas kanang kuan mato sa akong merkado ka mapalit kog sabon nga Pride. So to na sila sa Papa Gabriel larga na ang taon majo taw di nimo kuan ay maot mo magmaot pag panahon sani ba. May tawag naman po to si Just Coast Guard kuno, okay raman kuno, kabiyahiman. Ilan bitaw na rin mabiyahe ka manguli. Hagatong na ay gidrive ni Zangban sa taga Daris among kailaran po to ng mga kanan driver. Tagaliti ag tag-ija dito unja. Mag-pick up ato si Jag. Mga pasahero dito sa kuan. Liti, dyan na po yung mga bagahe kuno ipada. Mo na may uso Daris, probinsya kanang una ka ipadagi kag Manila. Lang na pa ipada padong Manila. Nga ingato na mo sakjan. Huli na ko kan malaba pa ko. Ina ko man makudjog ang bibi na ako naghatod sa isang papa. Nga naman. Ha? Sa? Hello, Papa. Yes, maniyo to tanin zo. Kung napaidaghang ng hay-hay, o daghang pang hay mo na paaso-aso man noon, imbes napaidaghang mga hinay-hay. Sige, man sila aso diha. Karon noong naidaghang hinay, napaso-aso. Ay, mga among-amungan. Ano ba? Pagkasabi ko.